Sige pa, idog pa kamay. Na. Idog kamay. Yan. Na, tara. Okay. Alsa. Butang. Naka mo na siya? Hindi na po na. Hindi. Walang tanong pagtao. Disqualified na ginakamot mo. Wag na sana. Aga, oo. Hindi ako pwede kamuton. Duwag lang. Sige, ala. Yan. Isa pa rin na. Bakit ginapaan niyo? Wala. Okay, ito daw kita 40,000. Dulong pala. Oy, number 7. Number 7. Okay, mabunod na siya ang number 7. Tagi. Wow, punta ko. Number 7. Ako na nila pumuntan. Oo, punta na siya, te. Ayan. Si Jig sunod. Sabay-sabay na kami magbukas ang gift para namin. Oh, sino-sunod? Sino-sunod sa listahan, te? Si Jig. Oh, si Jig. Jiggy boy, come here. Naligo naman ito mo. Dati puti-po na ang kwarta. Dahil piling music, dahil. Skip muna. Skip siya na sinong next. Si Pato. Si Pato. Sino nga Pato? Pato. Atong banan. Oo. Hindi ko may nakuha sa... Kuya Pato. Sige lang. Musik. Kuya Pato, dali-dali. Nagbi. Ano, si Jig. Si Jiggy boy. Hindi ko lang ginawa, Madel. Hi, Day. Aga, buhok ko ay. Nanong sa video, dito ko sa piyak. Nara. Ikaw naman na, ito. Baklon ka na ni Barta sa kaligong. Totoo mo. Kaya ginagawa yung Barta man. Na, sige. Hindi mo kailan di ako mga kamot mo. Sige. Mega ulot. Ano na, bubon? Okay. Na. Hindi, bawal lang bawal lang kabo. Bawal lang. Pamprito lang dapat. Mainit ma'am. Halian ba na? Sana lang. Bawal lang kabo ha. Dapat pamprito lang ang anhon. Ano ka yung Barta? Ang luwagon. Baka sa pa-price. Baka lutbot. Maduha lang, maduha. Kaya ginagawa naman hapon. Oh, wala pa. Na. Okay, ara na. Bawal yan, bawal. Dapat isunod na yun sa kabo, hindi pwede uyatan ang kwarta. Okay, last one. Wala na kontak. Ana daw mo ah.
Sino? Butlog, itlog. Bunot ka na, bunot ka na. Bunot sa regalo. Balas na mo. Gift mo na, gift. Number 14. Kasi, number 14. Karon lang abihan ha. Karon lang abihan. Sabay-sabay tayo karon. Wow! Dako-dako din na ba? Sunod si Pato. Si Pato. Kuya Pato. Pwede rin sa tipono naman na. Oo, pwede. Duwa ng kate. Depende sa diskarte. Kay shuffle lang. Okay na. Tabunan na iyang mga mata mo. Ano? Kaduha lang. Ako'y sakoy. Hindi siya kasulat. Bas hindi lang hindi niya nga ano. Daya ka. Ilas mo dira. Sige na. O sige, go. Shuffle lang man din. Shuffle. Ako na itong... Hindi ka kasulat. Hindi yung magsando. Depende kung di. Sa piyak. Ay, reverse siya. Hindi Oo. pwede ito, oh. Okay, go. Hindi ko ba lumapalapay? Kaduha lang. Kaduha. Ay, balik sa yama. Mamaling. Ay, bukang talaga, Len. Pwede tipunan. Patipon. Oh. Sige na. Wa. Dahil yan, ako si Mama. At hindi na makuha, hindi na bukang. Kaya, ako na na. Oh. Kaya mabatian man pag ano na siya. Sige na, sandok na. Okay, kaduha lang ha. Sunod na. Kaduha lang. Oh. Sige lang. Pati ka na kayo. Oh, Pati ka na kayo. naging bato pa? Di pa kayo. Tipuna pa kayo. Hirap kami nila. Boy, siya. Ay, dalawa. Mama, okay, mulay ka ron. Mulay. Sige na, sunod na. Okay. Oh, ayun. Isa na lang. Last one. Nababaw kayo. Tipuna pa. Last one. Isa na lang sando. Kaya ka pababaw. Sige pa, sa babaw pa. Sige pa. Sige pa. Sige, lapit. Sige pa. Lapa. Dapat dalian ha. Ay! Okay, wala na. 50,000. Bunot ka na, bunot. Bunot. 50. Number ano? Number 2. Ayan, yung maliit. Ayan. Karoon na buksan kuya ha. Sabay-sabay tanyo. Okay, next. Ate In-In. Isawang kuya pa to. Okay, siya na next magsando. Pangitaan, ano din ang dako-dako. Kaduha lang ha. Bawal isandok ang kabo. Ang pamprito lang dapat. Bilisan, wala nang ano. Oo. Bilisan. Dalian. Okay? Wow! Okay ba? Isa na lang life mo din in. Isa na lang life mo. Ay! Bokya! Ayan, bunot natin para sa regalo. Karoon lang buksan ha. Isabay-sabay tan yung mga gabre. Number 8. Dinig to lang number 8 be. Number 8. Di natin. Ayan. Okay, next. Si ano? Denden? Den. Tinala siya. Wala! Bukang si mama ko, wala! Hello. Maybe na karon. Wala, yan kita si mama ko, wala! Sige na may mangyadi pa si mama.
Magano ka din na mag-ready 1 to 3. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Okay, sige, sige. Ay, Diyos ko. Okay, wala na. Dalawa lang kalay. Okay na. Yeah, di ba yun? 70,000! So, sayang ang 20 na sandok na natin mo. Hoy, nakapula di ako sigo. Bunot ate, bunot. Number? Ano more? Ayan ang hindi mamay, di ako makapit. 11. Number 11. Ito ba, Beck? Nag-defeat. Kala lang ate baksan ha. Sino? Ate Dingding! It's your time to shine. Sa kalibo lang. Dali na, dali na. Go, yun! Di ba palayo? Kuha ka na kalo, kasi init pa. I-shuffle ng ano, kwarta. Ah, dabo reklamo ko eh. Lumulumos, di ba? Di ba nilang amugkos? Di ba luwag? Ano luwag, oh? I-shuffle. Okay, ready, go! Okay. One! Alin na lang! Second, isa na lang kalay. Bokya! Okay, bunot na te. Hindi na ako matalog, ha? Bunot te, kung sino mo na ano, nakuhaan. Sino pa? Ano number te? Number 6. Number 6. Number 6 din. Ay, wala na to. Huwag na to. O, ikaw na lang, Japon te. Liwat, iyag yapon. Pero ako Number 6 din ang regalo niya. iyag yapon. Ay, iyag Japon? Rambol, balik. Irambol, liwat. Okay, balik kita, balik. Kay iyang ano, regalo ang nabunutan niya. Number? Ang bata tapos na bata. Number ano na? 15 ba na? Number 18! Number 18. Ikaw naman kayo, joke yapon kayo. Wala na siya sa iyo. Okay, ready? 1, 2, 3. Duwa lang kasandok ha. Duwa lang kasandok. Ito niyo, kaluhaan ka po. 1! Okay, isa pa. Nay lang, Dito nay sa lang. hapon. Nay lang. Okay, nay lang. Nay lang. Nay lang. Ay! Sus! Wala na sa pang tanduay. Bukya. Okay, bunot. Bunot sa bunot. Dapat kasi na. Bunot. Hoy, dapat kasi na. Number ano ba? Dapat kasi na. Number 5. Kaya ang dalawa, oy. Number 5. Ikaw ba yung palitan ko 5? Tapos kami, dahil ako. Wow, color blue. Ayan. Kala lang kabringin ko ya. Wala man siya pa. Ma'am, wala si Papa, ikaw nanay. Daddy, ikaw ay Foxy. Oh, si nanay. Ay, nanay, sige nanay. Okay, sige, ready. 1, 2, 3. Sige ka. Dalawa lang ka, ha? Dalawa lang ka live. I-shoot yun sa kabo. Ay, dito. Tama doon, why doon? Ay, kid. Ang sagko pa na ito. Okay, mabunot na siya. Ano number? Number 6. Number 6. Okay, next, sino? Ikaw sunod. Ikaw.
Okay na to guys, sa waay. Hindi namin nalalapan, bulong sa sakit. Okay, next. Ha? Si Madam Kami Berto. na blue eh. Blue kag yellow lang kita na. Kaya mo kayo sa yellow. Shuffle na ng kwarta. Okay, sige na ma. Ready, 1, 2, 3. Start na ma. Dapat kong pakon man. Dali, ama. Ay, cut na na. Ay, paano? Ay, bagha. Dapat kong pakon man para Hinahingan na. Pero nga, pag-shoot. Last life. Last na lang, arak na! Last na lang. Hinay lang. Birahin! Okay. Pila? Pila tanan? Pila me? 40,000. Bunot mo, bunot. Yuga. Sana hindi ko kita. Number 12. Pangita, Abi, pangita. Ikaw next. Sige, go. Next na si Baby. Sige. Go, Beng. Dalawa lang. Nay lang. Lalo si Ramon na. Isa. Isa na lang. Sa too mo. Wala. Isa na lang. Nara! Balik ito. Nana. Birahi. Kasi ako nito na. Bay, sana, sandok na! Nilang. Dede. Sige ba? Wala. Lain man na kay kamo ko na ante. Sayang, atras ba yan? Hinay lang. Okay. Ano na bangga? Ay, Kapan kayo ba? baghang ka pa mo kasi may pag-ring mga style. Ay. Pila. Wow. So far siyang dako. 90. Bunot. Si Ramon, nabigyan na kami. Ako next, Bing. Yan, di ako na si Mama. Bay, dito ako si Mama. May dating kay Black dito. Ano number? 15. Wow, dako. Sige.